nakita magyud sa social media nga niapil man sila pirma ni pag-impeach ni Vice President Sara Duterte mga kaistorya. Maayong adlaw na usab kanato mga kaistorya. Niya na sab ta karon no sa atong bag-o na usab nga reaction vlog. Kabahin ni atong mga balita karon sa atong nasod. Tungod niini mga kaistorya atong ihatag niya kaninyo kining mao trending sa social media mga kaistorya. Diin sa matag Cebuanos mga kaistorya no. Naisubo gyud o gibas gyud mga kaistorya ang usa ka post nga diin siyam ka mga opisyalis sa atong panggobyerno dinhi sa Cebu. Niapil gid sila og pirma mga kaistorya no. So ang kining nga pirma mga kaistorya mao kini ang mga lawmakers o gitawag ni sila og mga kongresista mga kaistorya no. Ang una mga kaistorya sa listahan mao si Eduardo Rama sa Cebu City Second District, nya si Congresswoman Cindy Chan sa Lapu-Lapu City, si Lollipop Uwano sa Mandawi City, si Congresswoman Ria Gulyas sa 1st District, Cebu Province, Idsil Galios sa 2nd District, Cebu Province, si Congresswoman Sab Janice Salimbangon sa 4th District, Cebu Province, si Congressman Doc Prasco, 5th District sa Cebu Province, si Congresswoman Daphne Lagun sa 6th District, Cebu Province, o si Congressman Peter Jan Calderon, 7th District sa Cebu Province. So mao ni mga kaistorya no ang nasa listahan diin kagabi lang mga kaistorya na trending gid ni sila mga kaistorya diin subo nga palandungon sa matag Cebuanos nga gidaig ba ni sila mga kining mga congressmen o congresswoman mga kaistorya no tungod sa ilahang maayo usab nga mga nabuhat ug sa gihimo nila nga doon na sila gyud mga dagko nga proyekto dinhi sa atong Cebu mga kaistorya. Apan sa atong nakita mga kaistorya medyo nalanganin man mga kaistorya kay matag Cebuanos nakita magyud sa social media nga niapil man sila pirma ni pag-impeach ni Vice President Sara Duterte mga kaistorya. So kini kahibulungan gini siya mga kaistorya kay sa atong nakita sa mga lingagi nga mga administrasyon labi na ni Tatay Diggo mga kaistorya kini sila mga opisyalis kaalyado mo sab ni Tatay Diggo mga kaistorya gani dunay mga videos nga atong nakita nga naga picture taking gini sila mga kaistorya naa gini sila yung mga kaugnayan mga kaistorya no nining politika mga kaistorya. Pero karon mga kaistorya nabali man ang hangin mga kaistorya kay medyo niapil gid sila no nining pag-file og impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte mga kaistorya. So subo palandungon mga kaistorya tungod kay sa matag Cebuano nakita mo gyud nga diehard in nato ning mga nasa opisyalis apan niapil sila mga kaistorya no. So apan kini nga istorya mga istorya ako ipakita usab kaninyo mga istorya kung unsay istorya ning impeachment mga istorya dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Ako ipakita nyo ka istorya kini history sa atong impeachment din ang una nga na-impeach mga kaistorya niadtong ikatulong nga republic mga kaistorya mao si Elpidio Quirino niadtong 1949 gigamit niya ang pundo no sa gobyerno nga diin iyang gi-renovate ang Malacañang Palace mga kaistorya. Yang ikaduha mga kaistorya niadtong 1964 President Diosdado Macapagal mga kaistorya no illegally importing rice to build public support in election. So bawal gini siya mga kaistorya kumugamit ang pundo budget inana mga kaistorya niya pagpamakak inana sa labi na nining budget mga kaistorya bawal gini siya mga istorya na gini siya kanang batok nga kaso no mga kanang i-impeach jud ka mga kaistorya kung opisyalis ka sa labi na dako ka nga posisyon presidente or vice president mga kaistorya. Nya kining 4th and 5th Republic mga kaistorya si amahan ni Bongbong Marcos mga kaistorya no si President Ferdinand Marcos niadtong 1985 sa graft economic plunder nga unexplained wealth. So questionably nga kahayamanan mga kaistorya no unexplained wealth ang giingon diri mga kaistorya. Daghan mga kaistorya no granting monopolies nya cronies and other crimes. So daghan sab siya mga kaistorya no mao to nawa siya katong gitawag og EDSA 1 mga kaistorya. Ya sunod mga kaistorya pagsunod niya mao si Corazon Aquino niadtong 1989 graft and violating the constitution mga kaistorya.
Nya sunod si President Joseph Estrada, bribery and graft and corruption, nya betrayal of public trust, nya culpable violation of the Constitution during the impeachment of 2000. So mao ni siya ka istorya no, ang mga dagko nga opisyal nga na-impeach sa atong nasod mga kaistorya. Pero base sa history mga kaistorya, why Vice President nga na-impeach sa atong nakita mga kaistorya no? Kini lang si Vice President Sara Duterte ang una nga na-impeach niya, babay pa gyud mga kaistorya no? Atong nakita nga si Vice President lang nga babay niya, siya ray Vice President pa ang nahimong na batukan og impeachment complaint mga kaistorya no. Nya diri sa history sa mga dagko nga opisyal mga nga na-impeach gyud na kanang nakuha nahawa gid siya mga kaistorya silang katungdanan mao si ang una si niadtong November 13 si Joseph Estrada impeachment niya, nya sunod si Merceditas Gutierrez March 22 2011 sa ombudsman ni siya nga posisyon mga kaistorya niya. So niadtong December pagsusunod ikatulo mao si Renato Corona Chief Justice sa Supreme Court niadtong December 12 2011 nya sunod ang ikaupat nga na-impeach mga kaistorya si Andres Bautista Commission on Election niadtong October 11 2017 nya karon mga kaistorya ikalima nag-ung-ung pa ni siya mga kaistorya no. February 5 gisangat mga kaistorya karon nga tuig si Vice President Sara Duterte mga kaistorya. So mao ni siya mga kaistorya no ang history sa atuhang impeachment dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Pero ako nako ipakita po ninyo mga kaistorya kining usa ka video nga nasayod magkita mga kaistorya nga diin si Senator Bato de la Rosa kalyado magini siya ni sa mga Duterte mga kaistorya. Apan murag nahibong man ko ani mga kaistorya kay ni action magini siya og ngisi mga kaistorya. So ato ning tan-awon mga kaistorya ug unsa kamo mga kaistorya ug nuno mo komentaryo bahin sa akong mga vlog. Pwede ka mo message sa akong Facebook page, Brian Inihaw, Kaistorya TV ug sa akong YouTube. Pwede ka mo bisita sa akong YouTube channel mga kaistorya. Mao ang Kaistorya TV. Pure Bisaya Cebuano atong pinulungan nga atong gigamit aron masabtan ginato mga kaistorya no, atong mga reaction nga mga video. So akong ipakita niyo mga kaistorya kining pamahayag ni Senator Bato de la Rosa no, atong paminawon mga kaistorya. Bato de la Rosa, nakaaliado ng mga Duterte. I'm not denying that I am identified with the Dutertes. But then again, a decision will be made once I have studied the articles of impeachment at saka yung takbo ng trial. Apolitical pa rin ako. Apolitical pa rin ako. So sa last niyang pagsulti mga kaistorya ingon sa political pa rin ako. So na uban sa iyang matamis nga katawa mga kaistorya no sa atong nakita sa video. So nganong nainana man na kaistorya? Kung mahibong ta ba nganong nakasulti man or nakagatawa man si Senator Bato de la Rosa pagpangutana sa media bahin sa pag-impeach ni Vice President Sara Duterte, wa man siya mo action kaguol mga kaistorya. Nikatawa mahinuon siya mga kaistorya kana siya questionably kana siya sa akong side mga kaistorya. Tungod kay kini akong vlog reaction naman ni mga kaistorya. Doon tay katungod nga mo analyze sa mga panghitabo no nining atong sitwasyon karon sa politika. Apan sa akong nakita mga kaistorya ni Senator Bato de la Rosa, klaro man nga murag wa man siya mo aksyon kabalaka mga kaistorya. Katawa man siya hinuon mga kaistorya no. So akong nakita ni mga kaistorya murag medyo sa ako lang side mga kaistorya dili lang ingon sa pag-ingon mga kaistorya nga murag dapig or ni daot ko mga kaistorya. Planado siguro ni mga kaistorya ang katanan. Sa ako alam po ni side mga kaistorya, planado rin ni tanan mga kaistorya tungod kay ang mahitabo man ni mga kaistorya nga kung ma-impeach ang presidente, kung ang sentro sa mga oligarchs mao ang presidente, so mapakyas no ang tuyo ug tumong sa pamunuan no kay nasayod man kita mga kaistorya nga si Vice President Sara ug si BBM kanhi gitawag og unit team man sila mga kaistorya. So doon na sila mga plano ug katuyuan alang sa kaayuhan sa atong nasod. Apan karon murag ni aksyon ni sila duwa mga kaistorya. Giduwa ni nila kaistorya balig gipaon ni siya kung sa isda pa ni mga kaistorya gipaon si Vice President Sara Duterte aron ang sentro sa mga oligarko mga kaistorya
naa na sa vice presidente ug dili na sa presidente. Gibuhat-buhatan nila og plano mga kaistorya aron mahitabo nga dili gyud makuha kay kung presidente ma-impeach mga kaistorya. So mawa na ang ilahang plataporma mga kaistorya no, ang kaayuhan sa atong nasod. Sa ako wala po ni mga kaistorya kamo nga kung nasan mo yung mga komentaryo mga kaistorya pwede nasan mo comments sa ako ang live mga kaistorya no ni akong pag-vlog. So sa ako ang side mga kaistorya maura gyud siya mga kaistorya nga planado ni siya tanan mga kaistorya no nga gilawg lang ni si Vice President Sara Duterte. Kaya ako nakita kay gahapon gi-interview pod si Tatay Digong sa Davao mga kaistorya, niingon man ang reporter nga way komentaryo si Tatay Digong, wa may gibuhian nga mga pulong or unsa mga hait kay nasayod man ta nga si Tatay Digong hait mo sa masulti mga kaistorya no. Labi na nga ang iyang anak gi-impeach pero base sa report mga kaistorya, why siya nagabuhi og mga hait nga mga pulong og nagadaot sa administrasyon mga kaistorya. Why siya gibuhian mga kaistorya. So kini tanan mga kaistorya sa akong side, sa akong opinion, planado ra ni siya tanan mga kaistorya no. Sa akong basin sa ako ang mga pagduki-duki mga kaistorya. So ana lang ni siya mga kaistorya. So ang ato lang untaan ni mga kaistorya og madayon begini kay naa pa man ni sa gi-assume man ni siya mga kaistorya ato karon pa mang June 2, 2025. So mahuman pa ni ang eleksyon. So ato lang ning paaboton mga kaistorya no ang kining ang kining kaso nga impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. So daghan pa ning maagian mga kaistorya unsay gi mahitabo ini madayon begini di kay ang final ani nga mo judge mga kaistorya ang Senado ra gid mga kaistorya. So dinhi la tataman mga kaistorya no ug kung namoy mga suggestion, mga comments, pwede ra kamo mo comment mga kaistorya ug anhila tataman. Salamat.